Hi guys, pakadto sa buong sa fabric. Ako unta ang personalized drinking nose shirt ta. So excited na ako first ko ni guys isa ni siya sa wish list ko o dream list. So very excited. So update lang ako mga katos. Bye! Ayun na ta guys sa fabric. Down. Hindi lang siya guys sa haro. Ingod siya sa San Jose College. Let's go! Yes, sir. Hi guys! So, na-receive ko na ako na race kit. Race ko na sasakon ko sa race ko na customize sa drinking nose. So, thank you so much Fabric. Very excited ako. Igamitan siya sa race.